What's up, upunganon? Nana po din yung migo nga si Alot. Nana po tayo podcast. And I know it's been a while nga wala ta naka-podcast. And this is the first time that it's gonna be solo. Ako ra. As you can see, wala tayo guest. Nana tayo 29 previous episodes. Gi-upload na ko ang 28 sa upunganon podcast nga YouTube, and kaning 29 and kaning 30, episode 30 ni ron nga solo ta is both na sa akong personal nga YouTube, kay naanan ako dito tanan gi-upload, tanan vlogs, tanan podcast, tanan content nako sa social media na agi dito. So, before ta mag-start, I want to thank you all for supporting me throughout my journey. I think it's been almost 2 years na nga nag-podcast ko, and nagsige pud ko upload sa Facebook for some contents like reels, stories sa akong pungan podcast nga page. So, thank you kay sa inyong pagsuporta. And sa katong mga bago pa dire, I hope you would also subscribe aning channel kay ari man ta mag-post, no? And this is the first episode nga mag-solo ta. And unsa man atong storyaan dire? Actually, daghan ta pwede mastoryaan dire, no? Anything. But first, I would like to address this one question nga nakuha nako before. Dugay na ni siya na question. I think mga pagsugod pa na akong podcast ni nangutana ni, but wala pa man tong youth companions nga adult may mag-answer og mga questions. So ari na nako tubagon. And so ang iyang question na itong pangutana is what's we're going to talk about today, and it's actually how to level up as a lalaki or as a man. And before you girls or women go out ang podcast, I also want you to listen kay magamit sa ninyo. Basin po na may mga anak o na may mga igsuon nga yung tudluan sa game, di ba? Kaya mo man ang tawagan ni the game of life. So game as a man, as an upcoming 30 years old, I learned the game 10 years ago na. So I was consciously chasing it o gunsaon pagduwa gyud ang kinabuhi, no? Kay after na ako nag-graduate og college, feeling lost tanan, wala. So I have to study it from outside perspective sa school. So life na gid ang atong gitunan nato since then. So ato nakatrabaho ko ana tanan niya, mga relationships nangagi, but mao ni siya atong i-breakdown karon. So first thing is, ang iyang question is unsaon pag level up? Mostly ang mga tao tanaw lang nila is level up through age or level up sa ilang salary. Nay uban level up sa games nga mas grabe lang status sa game community ana, kay pareha na ako gamer bi ako sa una, and naagam ko yung mga amigo karon nga maora na mo matter nila nga mas nindot ilang status sa game sud sa duwa, specifically Dota 2 kana or sa Valorant magani. So ilaha po ng perso sa life, no? Dili ko manghilabot nila, but I hope makakita sad sila ani kay para makahibaw sila nga that there's more to life than gaming, or sa akong mga friends nga puro ra pod love mga nag-focus sila sa kataw. There's more to life good ana, daghan pa dapat i-pursue kung mao na imong ganahan, but wala man ay pagsanay. So number 1, actually there's 5. So first is ang physical nga side, and I will tell you the reason later nga nung number 1 ang physical. The second is mental, okay, and third is spiritual, and fourth is social or ato mga socialization, and fifth is financial. So mga na mahibong siguro ang uban nga nung gi-fifth na ko ang financial, no, but I'll tell you later as well. So number 1 is physical. And when I say physical, dili ra na siya sa imong pamorma, sa imong pagkagwapo. Kay daghan man natong pareha nako, daghan man natong mga natawo nga di wa na tawo nga gwapo nga igawas pa lang dance balay, daghan nagmaibog, di ba? Dili man na ngana i-build man na sa uban. So when I say physical, dili ra kana, it's also how to handle yourself, or unsa nimo pagdaa imong kaugalingon, or sa Tagalog pa unsa imong tikas, dili panikas sa tikas, meaning how you move like that, and unsa imong mga decision making apil na. But ari na nako siya sa physical nga sa gibutang kay mao man ay makitaan sa mga tao dayon kanang ila makita ba wala kuyawa ni nga tao ingana. Ang masulti na ko ana nga side is imo na siyang i-level up because nagpuyo man tawag kalibutan nga dako kayog factor ang physical aspect. So naiuban makana nga murag vain ra kay na nga pag tan-aw. So di ba akong gi-contradict akong kagaling, murag nay another person nga nagstorya na ako diri, no. Pero wagid ba't ingana ta kay mama na ang way nga maka improve tagdali natay murag alter ego ba nga murag mo kontra in everything that we say, but just for the purpose nga maka-think ka og something better, dili kay para i-down ka, bati man na.
So kani alter ego ni siya nga mo contradict nimo gamay, but you have to listen sa imong main self. Kaya ang alter ego is just there to make you improve, dili kay makapastop na nimo. So ani na siya, maong nakaingon ko nga ang kalibutan physical kayo kay mo matter gina ambot lag kasuway ba mo nga tanawa mo suod mo og mall nya magchinelas mag short ra mo di ba kapkapan mo so kapkapan gid mo pero og magsulob kag tarong nagsapatos ka nagkarsonis ka nagjacket ka di ba di gid ka kapkapan pasagdan ra ka kay bawa man sila at the back of the mind anang mga tao nga if tarong ka manamit matik na nga kay baka mandol sa kagalingan na sa luyo silang kagalingon di gina nila gi-think anang panahon na ba't na silang luyo sa ilang mind. And then bisang ikaw bisang kita makapirmi ta makabantay sa atong kagalingon di ba nga if gitarong na tugsulob atong kagalingon tarong tananamit nanyampo tag tarong nang shave ta di ba mas i-respect po nato tong kagalingon. So mao na ko pasabot nga physical ang world dako kayo na nga factor. So mao na atong unahon dili lang sa panggawas kundi ang ato pong physical body. Mao nang akong maingon gyud sa kasagaran mga laki ron is mag-exercise regardless og unsay imong trabaho bisan pag physical na daan imong trabaho exercise gyud gyapon ka and mukaon kag tarong and matug kag tarong ana. So it's as simple as that. And ngano maka-level up man na siya. There's a lot of study nastoryaan na nato sa atong Opongan podcast episode. I don't know what episode that is, but sa kuyog mi nila Martin ug Mardel sa akong mga brothers who's also regularly going to the gym and amo na istoryahan dito, you can view it if you want to dig deep pa na physical side. So mo to siya physical aspect and bonus na kanang mas muskusgan ka, mas mo nindot pa imong pangunahon na, mas clear pa imong mind, di ka mag brain fog kayo sa trabahoan niya, mas maka-perform pa ka sa imong trabahoan, daghag factor makatabang. Anyway, so that's physical number 1. And before I go to number 2, ganahan lang ako mo advertisement for a while, no? Kay nada tay upcoming merch since 101 naman, naghimo man to sa na og merch nga para sa init. Jersey to siya but sold out na. Natay pa dong sweatshirts and I hope you guys will continue supporting me and masold out na po dayon kay it's been a work nga akong it's been a venture nga taud-taud na po na ko gibuhat no and karon na siya padung na gid siya happy na siya ma-release so wait for it. And then okay, let's go to number 2, mental. When I say mental, it's actually not just the mindset, dili ra ka nang unsay mo mga decision making, not just that also factor na siya appeal na siya. Akong pinaka point ani is unsaon nimo pag-achieve nga ang imong mental state is ikaw ang fully controlled. Dili siya dali masabtan di ba mura siya glawom kay unsay fully controlled baka na mo ba nga namo koy freedom to think unsa akong hunahon. Yes, I know that, but most of the time daghan po ng tao nga kontrolado ilang mind based on their emotions. Ako kabantay ko na times nga di ko ganahan madug mag-gym kay feel na ko kapoy ko, feel na ko sige na ko gym murag okay ra maabsent oy murag ana ba. So dili day nako fully control akong kaugalingon kay magsalig pa man ko sa akong emotions ana na siya. So maabot ang time nga imo na siyang pakusgon maayo ang imong mental nga capability para di na ka maminaw sa imong emotions kaayo, pwede na nimo siya maingon kana emotions okay na mao ni ako sundon kay mao man ni sakto mao man ni gingon sa kunahon na. And what will that affect you is nindot ka maunahon na and dili ka slave sa imong emotions, di ba? Kay ang imong gibasean sa imong life na is yes or no, true or false, black and white naman, dili man nga kani okay ni kay kuan. Yes, naay mga nga times nga you have to play in between, but mostly if mao na imong decision making yes or no, true or false, black and white, paspas ka mo level up kay you're basing yourself on facts man, not on emotions. So dili ka ana ba? Dili ka dali persuade di ka dali mailad, di ka dali ma-scam kay naminaw man ka sa imong decision making gyud nga dire ang nagpadagan dili dire. Okay? So mao na akong pasabot mental. And apil na ang mindset ug unsay imong ganahan nga pirmi hunahon nga akong na-achieve ani pagkakaroon sa akong mental is kanamang nakoy alter ego nga naara na siya diha to komentaryo or to
give me the negative sides para ma-aware ko, and dili na ko siya paminawon at the end kay bawal lang ko nga it exists, but dili na siya maog yun ang dapat i-follow. Mura ra na siya temptation. Temptation ka nga mo negative ka, but ako I will not listen to you kay bawal lang ko nga na there's something there nga na, but I won't listen to you kay negative man na. You still have to follow the true or false, the right and wrong. Mao gini mo nonon per me. And if dili pa ka maka-gets kayo gun sa akong gi pang storya, don't worry kay I will have future episodes man sad nga ako nilang i-discuss one by one, okay? Number 3, we will now go to the spiritual side. Yes, I know daghan siguro nakakita ani nga makaingon nga dapat spiritual number 1 ana. Actually, wala man ko niingon nga less important siya kay number 3 na ko siya gibutang. Ako sa gibutang sa 3 kay siya na sa middle. Okay? Also, importante kayo siya kay para nako if mao ni ang imong 5 ka aspect sa life, siya ang nasa tunga kay ana gyud na tinuod, siya gyud ang dapat nas taas. When I say spiritual kay bawal na siguro ka religious beliefs, ana ang imong unsay imong mga tuuhan nga bisan pag wala pa na back by science, bisan pag unsay isulti sa uban mao gyud imong pagtuo. Yeah, mostly nakuha na nato bata pa ta or sa atong basin parents na to, mao na ilang religion, mao na ilang pagtuo, and they pass it on to us. And that's why makasabot ko nga if ang tao mausab og religion when they go to be an adult, nanam sila free will mag-change sila og religion kay mas ni-improve naman nilang number 2 ang ilang mental. Mas lahi naman ang ilang panghunahon na compared atong bata pa sila compared sa dako na. So man ang 3 is nanay chance mausab but imuha gyapon ang decision. Dapat imuha gyud ang decision. If wala ka na usab like imong religion until ni dako ka mao gyapon na imong religion is there's nothing bad ana nara gyud nimo, that's our individual choice, okay? So nganong kailangan man ng spiritual side ug nganong siya ang dapat ipinakataas, di ba? Nindot kay nga question, no? And that's actually a question nga dugay na po na akong ginahon na, and the answer nga ako makuha na is ug dili magud ka align sa imong spiritual nga aspect or wala ka kay bawog unsa na ang unsay spirit nga nasud nimo, is you will totally lost aning tanan. You get me? Kay ang kanang spiritual naa diha ang imong purpose. And when I say purpose, mao na ang reason nga nung nabuhi ka ning kalibutan na diha sa spiritual. Ako mutuo ako nga nay afterlife, naa po na diha nabilong. So dapat strong na siya kay ara matapadong kaning nata sa kalibutan karon is para nako gamay ra ni siya nga part. So ug unsa gipang buhat nato diri ning kalibutan na is what's actually going to be a result sa atong end inigmahuman ni. So dapat mao na mulihok ta kay ani man ni kung nagbuhat ka og nindot sa kalibutan, daghan kag nabuhat nindot, ang naghimo nimo is mabilib nimo makana kanin nindot ni siya mga gipang buhat, goods ni siya, approve ni siya. So ug ikaw pod wala kay gipang buhat or mga bati kag mga gipang buhat, mao na pod ang naghimo nimo nga wala man kani siya kuan unya na lang ko ni siya decidean sagdan ra sa kanon sa diha na makauna na sa ikaw ba mabitong naikanta nga ang bait mo naman sana kunin ka na ni Lord, di ba? Kabantay nga na kay og too much mo kakabutan, maka-decide na pud si Lord nimo nga sige kuhaon ko ni kibutan. Ito, kidding aside, no, but it makes sense ba, di ba? Kung anong padugayon pa man kaniya diri nga butan naman kay kasanan. So, mao na, you have to play it balance mo kay bisin masayo ka gawa. Anyway, number 4 is relationships, okay? And or social aspect. And nganong appeal man ang relationships? Actually, kita man tanan kailangan og relationships kay no man is an island, wala may mabuhis kalibutan nga sira maginusara amot lag naa ba, but sure ko di kay after 100 years bisag ikaw na rin nahibilin sa kabutan, after 100 years mamatay ka wala na di na mo padayon ang human race. So dapat na gyud kuyog para mo padayon ang atong lahi, di ba? Na relationships number 4 siya, and nganong kailangan gyapon siya i-level up is the more people nga connected ka is the more pod ka nga makalihok-lihok sa kalibutan, okay? And akong nabantayan ani is kanang mulaag ko nga nakoy kaila virmi ug asa ko madto panitan madto og hotel. I'll tell you a story.
Adto mig hotel, dine in. Na ako'y naabot nga migo ana. So imbis nga normal ron ta napabungga na hinon ang among kuan didto kay complimentary kay migo man miya na niya kaila ko ana. And iyang tanaw nako is kanang respetado ni nga tao ana. So bisan pag unsa ka gamay imong nabuhat nila sa una makahibaw na sila og unsa pod ang imong mga binuhatan kay makailaman sila nimo nga mao na si kuan kadungog ko nga nganin na siya so ato po na siyang nganahan murag naibalik ang kalibutan ba nga nang buhat ka og mga nindot sa uban bawasan pud kanila and mao nay akong nabantayan pod sa paghimo na kog merch segue na gamay sa akong paghimog merch kay mahibong lang ang mga tao nga nganong mahalin ang akong mga merch mahurot nga di man sila kabantay nga nay mag-comment sa akong mga post ana nga nay mo palit di na sila kabantay actually rule na sa kalibutan nga if nanghatag ka which is ako nanghatag ko og content sa social media makit-an ko nila pirmi malingaw sila or ila lang ko maspendan og time magtanaw sila sa akong now nga pirmi may manghatag si alot na kog content wa ko ningon nga i-like ni ninyo i-share ana wa ko namugos nila mo invite lang ko but og di nila wala ra pud di pud ta mamugos so mo na paggawas na ko sa akong merch palit sa jud din sila nga okay mao ni akong chance nga kuan nga makabawas ko niya ulit palitan ako yung merch ani ngana na siya and ano siya tawag nga rule unsa to murag thank you purchase something ana yeah so wala mo ko gipangaya to nya karon nga naa ko chance nga tagan ta mog chance nga maka boss ara na sila mabawas na pero wa ko niingon nga palit din mo habi kinita na maniwala dili na pug sanay kana akong merch is something sa mga viewers nga na sila ma remembrance nga na sila natan-aw embedded aning sinina or embedded aning nga merch is katong mga gipang storya ani and the time nga nagtan-aw ko ato panglitan imong emotion karon is kani nalingaw ka yung tan-aw po nimo sa merch nga pinalit makan po nalingaw ko well nagtan-aw ani nga content niya makana ba so dadana na nimo pirmi so mo na siya ang kalimutan ko si tawagan na thank you purchase man siguro basta nara na anyway mana social daghan kag migo daghan kag makontak nya para nako pod is dili lang na dapat sa numbers dili lang daghan nay mamili pod kag quality friends ako sa unay nga naman ko nga mga amigos tanan high school college actually pag high school ko grabe kayo ani nga tanang makita migo diretso sa 100 ka taon nalang ko isa na di ganahan di na nako miguhon kay di ko ganahan niya dili pa to na ko ma-explain sa una but i-explain na nako sa mga further episodes ngano day nakagets na ko nang anong di ko ganahan nila so anyway ana sa una high school sige pang amigo daghan kay masagol nga kanang di na to type bit di ba di gid na to ka parihag mindset or kanang di magkasinabot pirmi ba nagkinatawan na ilag dungan kadiyot nya wala na dayon ana. So akong kuan karon adult naman ka dapat mamili na kag migo because you are actually the sum of the 5 or the 4 people that you always hang out with. Ako masabot na ni if magkuyog kag upat ka sugarol ikaw puro nga ikalima nga sugarol. Nga na maamong gid ka pirmi na sa ikalima. If na magkuyog kag upat ka basketball player mahimo pag ang ikalima nga basketball player mao sa na imong kuha nila madaka sila mga hobby ba nga na nya nayuban mga tao mayon nga di man ko madaan nila kay strong man ko will ana yes naay mga nga nga tao kay ako kasuwesad ko nga na but dili po kaganahan ana kay nganong magkuy-kuy makaglahi nimo og trip di ba nindot gyud magkuy-kuy kag trip pareha nimo trip permi kay pareha mong masturyaan ma-push ninyong usag-usa nga bay mao ni matudloay mo nya if dili mo compatible dili mo parehog mga hilig lisod man kaya ang inyong masturya unsa man ubang tao lang di ba boring kayo or kanang magsturya ang ubang tao dapat kita susurian ana ba so nindot gyud nga pareha mo trips or at least nala mo mutual nga lingaw nga kuan ba either masturyan or mo inyong makuyugan so a lot of us naman nga karong adult na ta nga natay kwarta gamay napatay time gamay samot wala pa kayo kay pamilya is ang usual nga common denominator sa mag-friends na is tagay. Kabantay ba mo na tagay, magtapok, inom, yung mahubog. Dugay ko nang siyang gi-live, batigin na ako siya ma-advise. Mas makaingon ba ko nga naagid mo mas dako ana nga denominator panglitan mo tagay mo pero mag-gym sad mo. Di ba? Duha inyong denominator is inig magtagay mo makaingon mo nga
natay topic kani nya makinumdo mo nga gym murag ang atong gibuhat ron nga tagay di man kayo siya productive sa atong pag-gym. So mao na akong ganahan, mao na akong gibuhat nga nag-gym gid ko kay para akong mga tagay males. Nasa tuy role nga akong gisugod nga akong gisigsunod pa sa una pa nga nakuha ko ni siya sa usa ka TV show nga gamit gid kay nako, which is applicable kayo pirmi. Sukad pa college nga ingon siya nga nothing good ever happens after 2 a.m. Di ba? If ambot lag applicable pa pud nimo biro ka banday ka, mostly sa nahitabo sa 2 a.m. after is dili good mga bati naigubot. Di na ako moingon in this episode ug unsa ako mga experiences ana sa puhon na lang nga episode, okay? So mo to, relationships. Aside sa friends, imong family, which is number one, ang family gyud unta, second ang friends, and kay bawo na ta kanang family dapat kay mao man ay naagid diha in sickness and in health, mao gyud na. Number three is spouse, imong piliunon nga partner pohon, and nganong i-level up ni nimo ang og appeal kay as a lalaki, dili man akong belief aniha is di gid ka kapili og tarong nga babay or tarong nga babay para nimo, kanang perfect match para nimo if wala ka experience sa laing babay, di wa ka kasway uyab sa lain. And it's always a problem nga akong mabantayan sa mga laki, and wala pa sila kay bawo nga problem din na later on na magka-problema sila, which is I've experienced with sa una nga mura kag naglive og fairy tale ba nga tuon nimo nga ingani ang imong piliunon nga spouse niya dili di ay kay lahi ba mo nga tao, di ba mo pareha. So ang imong githink nga ingani siya magunahon na is dili di siya ingana magunahon na, lahi di siya magunahon na. Kuan lang as a lalaki, date lang yun, date gawas ila-ilaha mga babay, and imo na nang choice og ganahan baka nila or di. And muingon ko nga choose wisely gid ni ayo pagdali. Mas maayo pa nang dugay ka makapili nya sakto kaysa sayo ka makapili nya sayop. So mas maayo na nga mas makaila kasi mo kaugalingon sa lalaki, mas taas na kag age, mas ni mature na ka, naa na ka aning 5 ka aspect imo na ning gitaas kay para makapili og makakuha gid kag spouse nimo, which is totally different sa babay. I suggest nga mas early manglock-in na ka og laki nga maing klase. Pero ako naingog minyuy day na manglock-in na ka, meaning salig kaniya mao ni, and stick to that. Di ko mo advise anang babae nga padaghanon ng ilang experience. It's totally the opposite for the girls. So date lang you date maayo date ila ilha siya, and at the same time well nagila-ila pug kag babae mas makaila pug kasi mo kawalingon. So if ikaw ang klase nga lalaki nga wala ka sa dating market, zero imong dating value, meaning bisan unsa na lang imong gipangbuhat wag gyud makipag-date nimo, nagsige na lang kag pang chat diya sa Facebook ug napod sa personal di pug ka mo tagad og babae og zero man gani ka na, I suggest nga maminaw ka nako all throughout ani ako mga YouTube podcast kay daghan ka makatunan diri. And I would say nga most sa imong problema sa imong kinabuhi is masulbad kung kamao ka mo handle og babae. Daghan kay mga laki nga kamao mangitag kwarta, kamao mo ampo, nindot og gunahon na, pero ikabot sa relationships di kay ba mo tagad og babae, di kay ba mo paila-ila, usa na silang problema. Mao na daghan karon sa social media nga mga advice ana kay known na nga problema sa laki. I won't suggest nga magpatudlo mo through a person. Ako masuggest yun is learn through experience. Balag masakitan mo, balag i-reject ka diha. Pila na ka-rejection ang imong makuha before ka makakuha usa ka date. Mao gini yung nauna. So ayo kay nag-big deal ang rejection. Kay the more ka ma-reject, mas duol na kasi imong sunod nga yes. Okay? Ingana ra ng kalibutan. The more chances you take, the more chance you win. Okay? So number 5. Let's go to number 5. Number 5 is financial. Hanap po ng ubang laki nga. Dapat number 1 ang financial kay importante. Yes. Importante kay ang kwarta, but di ko makaingon siya number 1. Nga siya ang imong i-priority og maayo. Number 1 ang health akong giingon is because usa lang nimo ka problema sa health, wag tang imong tanang problema. Bisan pag naki 1,000 ka problema karon, kung ugma na maadto kag hospital, kunya moingon ang doktor nga, dong 1% chance na lang mabuhi ka ugma. Kiba ka unsay imong hunaw-naon? Bahala na lang ako mga problema, basta buhia lang ko. Mao lang imong hunaw-hunaon ra gyud. Igna ka dito sa hospital. Mo nang health ang priority. Health is the true wealth. Mao na yun na ha. Ang kanang financial 5 na siya. Wa ko na ingog 0 ka dapat ana. Ako ingon nga least priority na siya.
Now, ikumpara ninyo ang batasan sa tao nga daghan og kwarta nga wala pa niya na earn og kaning batasan sa nagdako sa kalisod. 10 out of 10 ani mga nagdako sa kalisod is naay mga 8 ana nalabutan nindot og batasan, pero ari ka sa kani mga nagdako og kwartahan pero wala sa dili silang naka-earn silang kwarta is makaingon lang ko nga nalay 5 out of 5 ana nila nga nindot og batasan. So labaw ni sa diri og 3. Para nako is mas daghan pa og nindot og batasan nga nagdako sa kalisod kaysa kaning nagdako sa grabe og kwarta. And financial nganong kailangan maghipon ni siya upgrade kay makahatag po na siya og saka aning upat panglitan. Ug naka extra financial capability to go to the gym, mas maayo. Okay? If naka extra financial capability to level up your mental health, makapalit kag mga libro or maka-subscribe ka og YouTube Premium uninterrupted nga makatanaw ka og mga podcast, makaminaw ka og mga audiobook, di ba? Or mopalit kag libro nga physical book, hardbound or e-books, mas makapalit ka na. Mas maka-invest kasi mo kaugalingon. Imong gigamit ang kwarta para mas molambo imong number 2. Pwede po nimo iari sa number 3, spiritual. Unsa may gingon sa imong religion nga mohatag ba ka ni ana or imo ba ning ihatag sa inyong society sa mga katilingban sa less fortunate? Pwede po na nimo mapalevel up diha gamit through ani. Pwede po ka makanindot og socialization if naa kay kwarta panglitan na kay mga amigo. Instead nga magtagay ra mo diri sa beer house, pwede nimo sila madaog hotel adto mo maglingaw-lingaw mo didto, di ba? Nganong gilas man na nako siya. Wala man na siya nako giuna diri. Again, mabalik ta ato katong weird ka kay kailangan nimo paliton na lang na tanan. So imong kuhaon ang imong health through money, magsige na lang kag palit og supplements, di ka mo exercise na. Ang mental nimo imo na lang na paliton nga di ko ganahan magunahon na. Mang-hire na lang kog tawo, si mo na nako ana. Di man na po na all good nga lahi ang mohuna para nimo kay kabantay kay bawi mo na kanang dagag scam, di ba? Ilaron sila sa ilang personal secretary, dagan nga issue. So dapat ikaw gid ang mismo high anang mental. So number 3 is spiritual. Magtuo na lang ka nga pwede nimo mapalit ang imong spirit through kwarta. For example, kaning imo na palito ng companionship sa ubang tao, mao na akong pasabot. Importante ang kwarta to amplify this 4 but digid siya dapat ang imo padak-on. Ako maingon na is mas maayo pa nga kani ang imong last ko ng financial naka sa 40s nimo, which is I think that's a very exciting age. Kaya ang kanang 40s ara na makita ang imong moves nga gibuhat from 20s to 39 sa imong 40s, ara na makita if imo ba ni level up ang upat and ara po nimo ma-enjoy kay napa man kay health ana baka lakaw-lakaw pa makagtaron, di pa man sakit imong buko-buko or amot usahay masakit man akong buko-buko. Pero ito sa tinuod nga storya, dili pa ka kanang grabe ka masakiton ba pareha ng 60s 70s 40s is kaya pa makalakaw pa kagtarong, ma-enjoy pa nimong kalibutan if ganahan ka moadtog laing lugar. So mo na akong point. So ang kanang 40s is very exciting na siya nga age. Hopefully makaabot na nga age no kay mabi natong gipangandaman ngay 40s live the life na. Okay? Mo nang hustle hard dag maayo ron. So mo to siya ang 5 ka aspects sa life and ako siyang tagsa-tagsaon when I can. So I hope you will subscribe to my channel and I hope nalingaw ra mo sa tong storya karon. And don't forget to comment down below sad if you have anything you want us to talk about and I will answer it. If you have also some questions, I will answer it, okay? And if ganahan sad mo na ay guest nga ipa-invite or ganahan mo appeal, i-comment gyapon ninyo, okay? Ayo chat, i-comment gid para makakita tayo, mapin na to ang inyong comment, okay? Para pirmi gid na to mamduman mo. Sige. Thank you so much and I hope you enjoyed our episode 30 nga podcast. Bye-bye.